Daghan kayog mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo apan ang usa sa maayo natong pamalandungan mao gining pag-ingon niya nga kinsa tong gusto nga mahimong labing taas o labaw sa tanan, kinahanglan mahimo nga sulugoon sa tanan. Kasabot ba mo ani? Kinsa kuno tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglan mahimong sulugoon sa tanan. Lingiyay mong tupad. Ing na magpasugo ka nako. Naidaghang kay wa mulingi. Murag nag-stiff neck, murag wa sakit kay liog ba. Mao na sila ang mga yawanon. Kana bang ang gusto manggod nato nga matuman ang atong gusto. Kinahanglan ang tanang tao mosunod gyud sa atong gusto. Mao na atong kasagaran gyung batasan. Dili na makapalangit. Ang makapalangit kana gyung motuman ta unsay gusto sa atong isig katao. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga tungluhon sa Ginoo ang mga limbungan nga mga tao. Kana kunong muhalad og bati nga karnero bisag naa siya'y nindot nga karnero. Para ninyo ba? Iniglibot ron sa sibot sud sa imong pitaka na adihay 1,500, 150 og 20. Asa may imong ihog kolekta? Igpili nimo ba katong gamay o katong pinakadako? Tungluhon din nas Ginoo. Tungluhon. Kana bang pilion mo na akong usbog basa ha? Malakay man ni Milikiyas chapter 1. Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap nga may maayo man unta siyang mananap nga ikahalad diha siyang turil. Ibutang na to nig pitaka or bulsa. Unya pagyod sa mga gagmay pagyod kantidad ibutang na to sa mga 20, pilion pagyod to nimong labing dunot mao pagyod imong ihog. Tunglohon kas Ginoo. Nya mao naman aron ang kalibutan, ang nindot reserved for myself, ang bati for the church, for the public. Ang ato sang mga buangon nga mga leaders karon, tanawa. Ilhan man na nimo ang leader nga buangon. Butang na to. Matay ma. Wa na jud koy kolekta hinon aning kalakiha tingeron. Ibutang na to ha. Di ba na sakitan mo. Basta ang leader mao gani mo asinso niya ang mga members nagpabilin nga nagkalisod kanang lidera buangona nang litan barangay. Ang barangay hall porting batia o niya ang agianan porting gamaya. Pero ang barangay officials, labi ng barangay kapitan, ni dagko og maayong balay, dako pa kaayog hawanan. Pagsukad lang niya paglingkod ba? Ninindot din iyang balay, niya nibati ang barangay, kana tinunglo ng lidera. Pare, paglingkod sa parokya, ang parokya, gubaon kay ignaong, niya ang sakyanas pare, porting baguha. Bago pa, mahal pa kayo, daghan pagyod, dili lang usa, 5 pagyod kabuok, kana tinunglo ng paria. Ay ko ninyong tutok kay hapit na ko matunglo. Bebe, ako mong i-challenge, unsa man, paglingkod nako dinis parokya, nibati o ninindot? Pagsigi ninyong palit og slat, unsa may nahitabo sa atong simbahan, ninindot o nibati? Di mga maayo tang mga leaders, dili ta tinunglo. Pero kanang wa gyud mo palit og slat, tinunglo na. Tinunglo. Sige, lingay mong tupad ing na
Wa pakat ang samang ka tinunglo ka o dili. Ingna ko no. Mao na siya. Kana bang nahigugmas kwarta para sa iyang kaugalingon, dili para sa katilingban. Ang kining mga gubat karong nahitabo tungod ni sa mga leaders nga ang ilang kaugalingong gusto maoy ilang gustong sundon, dili ang gusto sa ilang gialagaran nga katawhan. Ambot pila ka buok Israelita ang nakagusto aning gubat karon nila tali sa mga Hamas diha sa Gaza. Pila ka kabuk mga Palestina nga nakagusto aning gubat karon nila, na nagrally na gani sila tungod kay di gyud sila gusto ani, pero ang mga leaders di gyud maminaw, di gyud. Ambot pila kabuk mga Russians ang nakauyon aning pagsigi nila gubat sa Ukraine, o Ukrainians nga nakauyon aning gubata karon nila nga dugay na kaayo, porte ng daghanang nangamatay. Why nakauyon ani nga kinabag-an ang pipila lang nga mga leaders nga dunay panghuna-huna nga very self-righteous. So karon unsa may hagit ni Kristo, ang labing taas kinahanglang mag-alagad sa labing ubos. Sa pamilya kinsa may labing taas og ranggo diha, ang ginikanan o ang anak? Ginikanan. Busa kamong mga ginikanan kinahanglang mag-alagad mo sa inyong mga anak aron mo malangit. Ang ginikanan nga magsigig sugo, magsigig pangasaba sa mga anak, tinunglo na. Uy. Unya mga anak, unsa man say buhatos mga anak, matod pa ni Kristo, kamusang mga sumusunod, sundan ninyo ang tanang gisulti sa inyong mga leaders, kaning mga pangulos, mga pariseo, o mga iskriba sa ilang panahon. Ingos Kristo, sundan ninyo ang tanan nilang gisulti, pero ayaw sunda ang ilang gibuhat. Kamusang mga anak nga nakaginikanan og mga tinunglo, kanang sigilag pangasaba, siging panugo, siging yaw-yaw, sunda ang ilang gisulti. Nya ayaw lang sunda ang ilang pagkahinugo, ang ilang pagkayaw-yawan, o ang ilang pagkahimalikas, kay tinunglo na na. Og naagid mo'y time, og magsigig pangasaba ng inyong ginikanan, isuwat na las papel or inyo bang i-text, tinunglo na ka. Ana? Kaya ang imong gihatag nako ang bati nga mga pulong nga naa magiduntay daghang nindot nga pulong nga pwede nimong litukon. Kung wa ko mo bangon, nganong imo man kong patid-patiran niya, imo man kong inong bangon na diyang animala ka nga pwede ra magyutag ingnon ko nimo, dong pwede na ka mo bangon, taas na biya ang adlaw. Di ba? Nindot man na kasi ika dem buang ka sikag ligi diha, unya pakatulgo di ka matuog dai sayo nya karon magsikag ligi diha, buang ka bangon ya, bangon. Kabati anang pulunga. Di ba? Hoy. Muna ako din magsige ra jud kog ingon ninyo, palit na mogslat. Ang mo palit malangit, ang di mo palit tinunglo. Ora na siya. Unsa may buhaton sa usa ka leader, matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, ang ayan gyud ta mininyong daygon, ang ayan gidunta mi ninyong tahoron kay mga apostoles man mi, pero tan-awa ninyo unsay among gibuhat, naghago mi adlaw o gabii aron dili mo ma-problema sa among pagwali diha kaninyo, dili mi makahatag og kahasol. Ako dili man sad ko perfecto no, pero kani nakapatandog ni nako mo na paglingkod gyud nako isip pare, bisan asa ko mabutang nga mga assignments, maningkamot gyud ko nga dili ko mahimong tigpabugat sa akong mga gialagaran nga mga tao. Ato lang suwayag check din
kinsa ninyo'y nabugatan og maayo tungod aning daghan na kay natong mga projects. Taas ang kamot. Nawa. Ako adlaw o gabi sige kong baligyag slat, sige kong baligyag slat aron dili mo mabugatan. Di ba? Nganong namaligya man kong slat? Kay nagpakasulugoon ko ninyo. Paglingkod nako diri daghan kay reklamo, padir to kay ngatong atop, padir ang atong kisami kuyaw kay nagmahog, gabitay na raba ang uban. Padir ang atong tiles, perti na yung gubauna, nangatangtang na. Padir, wa gyoy lugar ang atong atubangan, simbahan, pitos kayo. Ala, paningkamot sa ko, makailis atong atop. Sige yung baligyag slat, sige yung wali. Nailisan ang atop, wa. Lisan. Ang atong salog, nailisan. Ang uban na sad, moingon na sad, padir, ang atong lingkuranan, wa mag-angay niya, masunggat pang atong lubot, kay nainay, mga sunggat-sunggat kamay, liki-liki. Maintag mailisan. Nailisan, wa. Padir, gamay kay itong simbahan, maintag mairog-irog og jutay. O, na irog, wa. Unsa pa man. Padir, wa tay kumbinto, kay nigso diri sa mga bisita, diretso dayos kusina. Wa gyud kumbinto nga kadawatan. Yan nakatukod tag kumbinto. Nana tukod na, wa pa mahumagbayad. Wa pa mahumagpanday. Sige lang kita na. Naasay mo ingon nato dinhi. Padir bati kayo ang atong mga kaning kilid ba kato mga bildo diha. Natural ra kaayo ato sa nang panindot-nindutan. Bilisag stained glass nanindot wa. Tanawa. Sige lang yung kong sanong ninyo. Karon ingon san mo padir, mahintag mapalit na natong yuta diha kilid. Anogon kay nagdi mapalit. Karon ato na nang paliton. Napalit wa. Palit. Padir, lapo kay diha. Gamay pagid kay atong lugar. Nya sige pag yung aging sakyanan diha sa atubangan, kuyaw kayong bata iniglusad sa hagdanan, maligsan sa balhabal. Karon to anang ato padong ang atong karsada. Sama na, okay na, dili. Og ang tanan nga miapil ni ining maong mga projects, congratulations, dili na mo tinunglo. Pakpakan na to. Pero kamong nagpalingog-lingog diha, nga naagid unta mo ikahatag, pero di mo mohatag, matud pas Ginoo tinunglo na mo. Kay para asa man din ang inyong sobra diha or kanang extra ninyong kwarta, para asa man na yun paras kaugalingon, tungloho na ta. Mauna, matud pas atong tubag sa Salmo, diha kanimo Ginoo, hikaplagan ko ang akong kalinaw. Way laing mohatag natog kalinaw ang Ginoo. Muna, salamat kay ninyong tanan, kay naa natay daghan kay mga halin sa atong slots. Natay tulo ka slots nga gibaligya karon. Ang una, ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation para ni sa retreat sa mga pari, national retreat of priests, sugod na ni karong Martes, November 7 hangtod sa 9. Ang atong gibaligya 100,000 slots nga holy pads nga tag 100 pesos per slot. As of yesterday, nahalina na tag 96,526 ka slots, 3,474 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Tiwasan ninyo palit karon kay Kotobra ni sa November 7 karong Martes. 3,000 naman lang sa ni. Nya naa sa tay 30 slot challenge nga tag 3,000 per challenge. As of yesterday nakadawat na pud ta og 901 ka 30 slot challenge. Ikaduhang slot nato, special slot kaning CTU or Christ Transforming Union. Para nis birthday sa inyong parish priest dinhi. Kaila mo sa inyong parish priest? Online parishioners o territorial parishioners. Angan sa inyong parish priest,
si Crescenciano Taburnal Ubod. Mao na ang atong slot si Tio Siano T. Ubod. Pero dili na Christ Transforming Union. Niya nang ambisyon ta nga makahatag kay ang mga kabos nag-auhag yun taga itawon mig pagkaon mo na sa ako unyang ika-60 nga birthday manghatag ko 3,600 ka 5 kilo packed rice ngadto sa atong labing kabos nga mga parokyano dinhi or pamilya mga 3,600 kategory C o kategory D. Daghan sa tadinhing sigig balik-balik pader mga hangyo ko nimog tarpulin kay akong ibutang sa among atop kay to nakaayo pader mangayo ko gamayng plywood kay ngamong bungbong karton ra gyud in town ana mao na nga nangandoy sad ko nga makapaayo unta kog mga labing minus 60 kabalay dinhi sa atong parokya kanang mga gubaon kaing balay ambot na nabatay nakuha murag na tingali tay nadawat yang mga applications pila na nakabuk na ba mo'y video dong sa mga applications tong tan-aon ang pipila ka mga applicants dili pa na final ha mga applicants pa lang na sige konobe pila na nakakapilya daghan naman di ay mga naong dong kana mo na nang apply kana ambot angayan baka na silang ayohon sa inyong tan-aw angayan ganahan mo puyo ingon ana nawa mao na ron ang nang-apply nato mga klasihas balay naanas atong parokya sampo lang to so kung gusto mong mutabang palit mong slots nga si Tio kay ini birthday nako pohon ato nang ipatrabaho ang ilang mga balay so nakahali na pud taog 7,228 ka slots na apay 32,772 ka slots nga available para ni ining maong katuyuan. So pipila lang ni sa akong gisulti nga makatabang sa atong publiko. Mura ko gisugo ba? Ginoo ni sugo sa nako nga ayaw pag-celebrate anang imong birthday siging kaon, ana siging inom ay lang. Mao na wa na ko magplano para sa hikay sa akong birthday kung makaabot pa ko karong November 24. Di na ko maghuna-huna na kamo ng mga parokyano kung maghikay mo bahala na mo basta siguroon gyud nako nga matuman ning pagtabang sa atong labing kabos nga mga kaigsuonan kadto balay lang to mga tiyan ato gakutoy sad sila sad mo yatong usas mga hataganan aning bisan na lang makahatag tag 5 kilo nga pagkaon nya diha sad sa atong pagpalit anang atong yuta na natay halin nga 96 ka slots nya napay 44 slots nga available tag 500,000 per slot nya ato ning butangan og 25% per annum nga interest rate kinsa ninyo inaay 500,000 or more nya wa ninyo gamita ibutang na dinhi aron atong mapalit napay 44 ka slots gikan na sa 140 nahalinan tag 96 44 na lay nahibilin kaning 96 nga namalit 79 ani ning remit na ang 17 ka mga slots wap marimit so ato lang sa ning iampo nga marimit unta ni sila aron matiwas-tiwas na ginatog bayad diha para unsa man na para gyapos kalambuan sa simbahan kining tanan mao ni pagpakita nga mosunod ta unsay makaayo sa atong isig katao og sa publiko dili lang sa atong kaugalingon og nang hinaot ta
nga kitang tanang mga leaders ingon ani tag paningkamot. Di gid hinunta ka perfect kay pulos-pulos man ta mga buangon, pero may na lang pariha taog direksyon. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusang higayon. Basig wa na naugma. Ing na siya dili gid tamuhunong og palit og slat ha. Sige na. Di tamuhunong ato na gining paspasan. Sige, manindog na ta katong musugot aning maong hangyo.